Gilaraw sa usa ka konsehal sa Davao City nga paubsan pa ang speed limit sa diversion road ug ubang accident-prone area sa syudad. Atong sayno ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, namatikdan man gud daw nga daghan na kaayong disgrasya nga mahitabo sa mga highway dinhi sa Davao City, labi na diha sa diversion road tungod paspas magpadagan ang pipila ka mga drivers. Maong buot sa usa ka konsehal sa Davao City nga amyandahan ang speed limit ordinance sa syudad. Dinhi sa diversion road sa Davao City sagad mahitabo ang mga disgrasya tungod sa paspas kapag paragan sa mga driver sa ilang mga sakyanan. Gani ning baguhay lang, nagbangga ang usa ka container van ug panel truck sa maong highway ug migawa sa investigasyon nga tungod kini sa kakusog sa pagpadagan sa panel truck. Duha ang namatay ug usa ang samdan sa maong panghitabo. Maong ang Committee on Transportation sa Davao City Council buot amyandahan ang ordinansa sa speed limit aron daw malikayan ang disgrasya labi na sa mga accident-prone areas. Gikan 60 kilometers per hour, planong paubsan kini ngadto sa 40 kilometers per hour. So nakita na to nga wala na pud na observe, no, wala na sunod ang ato ang speed limit kaning span from the junction of Olas going to the junction of Panakan. DPWH tungod kay nagyapoy daghang mga disgrasya, no. Unsabay masulti sa mga motorista sa maong laraw. Para sa kuha ma'am, okay raman ma'am para maiwasan ang disgrasya. Kasi napansin ko din dyan ang bibilis ng patakbo nila. Ayun. Kung ako nga nag-iingat din palagi dyan. Okay lang na kay at least po nga safety ang pagbiyahe. 40, lain man po ang kuwan, di maningon nga parehon din na ganan sa kuwan, na may uso-uso, na po dili. Mas malipay may 40 para peaceful ang dagan. Ngayon, ang kamero mangyay nga biyahe na mo, lagi mo, apos mangyay kay ang mga pasayro, gusto man po nga dali sa ilang trabaho. Okay, patuman gina sa nga tuan, mga speed limit, awatay mahimo niya na ma'am. Nasayran usab di Konsehal Baluran nga wala kayo nagabantay sa mga motoristang nagapaturatoy ug padagan. Maong nakigalayon siya sa Davao City Transport and Traffic Management Office ug ubang hingtungdang ahensya nga mag-deploy og dugang personahe sa kadalanan aron masigurong matuman ang balaod trapiko labi na ang speed limit aron malikay sa disgrasya. With them, may madugangan atong mga enforcers, maatiman gyud ang mga lugar nga na dito ang abuso, no. Especially kining span from Panakan Public Market up to Lasang. Grabe ang disgrasya niya. Then from Kalinan, paingon na dito sa Buda. Sara, ginatun-an pa ni Konsehal Baluran ang maong laraw ay siya nga formal nga muduso og resolusyon. Sara. Okay, dagang salamat Jandy Esteban.